Midangop sa Brigada Action Center ang inahan nga namatyan og usa ka anak nga sakop sa Philippine Military aron sa pagpangayo og tabang. Ang midangop mao si Pasniri Cantila Liego na nimuyo sa Barangay Pahina sa Nicolas, Dakbayan sa Sugbo. Matud ni Liego, ang iyang anak nga si Corporal Carlo James Liego namatay sa sakit nga limpuma kun dunay cyst sa baga niadtong Disyembre 15, 2024. Padayag ni Liego, miabot na lang og 3 ka buwan apan wala niya maproseso ang benepisyo sa iyang anak ngadto sa SSS ug kanhi gitrabahoan nini sa wala pa makasulod sa military. Giingon gumikan kay ang punerarya nga nagbase sa lungsod sa Argao. Nagdumili kaniya sa paghatag og resibo sa lungon. Mao'y rason ni Liego nga midangop siya sa Brigada News FM Cebu. Ang Brigada Action Center mihimo sa pagsubay sa maong issue. Kinahanglan ko resibo sa lungon. Then wala pa ako nilagi tagaan og resibo kay wala pa na fully paid. Tapos gikinahanglan man ako ang resibo sa requirements sa SSS ug pag-ibig. Kay dili man ko makasubmit kung wala na. Ang gusto na kong ipahimo nga resibo katulang nga na data namo og naay kuan guarantee letter. Ang katurang nabayaran nako, nadatahan namo mo ri akong paresibuan. Tapos ito si istrikta man kayo ng mga kuan staff sa funeral sa Argao. Gilakilaka na nako didto, gihangyo na nakog tarong, wala gihapon mohatag. O mo nang nidangop na sad ko diri sa brigada, nagpatabang na lang ko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.